Maingad lang kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning atong kaagi. Ako si Almer. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana'y di na lang. Janine, Hello, Almer. Dugay lagi ka nakatubag. nabisi ko gamay oy. Mao ba? Anya, kumusta man ka? Mao lagi hapon, guwapo. Ana, good. Ko Almer, wala kong Cebu. Oh, magunsa man ka diri. Mangita kong trabaho, oy. Kaay ka diri sa cruise code. Awa ba? Unya, kanus sa magkamura sa Cebu. Basin o ugma tingali. Okay, sige. Amping sa biyahe. Kinsa man gyud ang Janine nga permi imong ikasulti sa cellphone, Almer. Ako ng amiga nga taga Negros ma. Pero wari siya sa Cebu kay mangita ko na siya trabaho. Mao ba? Ay, ako minabalakan ni mo dong sa maabot. Ha? Nga naman ma. Basin nun mo bati na kagugma. Unya, igo ka lang pasakitan. Oh, ma. Kontrola ang imong kaugalingon. Nga dili ka dayon mo bati o gugma. Aron dili ka masakitan sa maabot. Ma. Janine, kumusta? Diyan ako sa Cebu, Mer. Og nakasud sa kong trabaho. Maayo noon. Unsa man sang trabaho ang imong nasudlan? Sud sa bahay ra good. Katabang ba? Okay ra na oy. Buotan naman kay mga amo diha. Buutan naman. Maayo hinoon. Mag-istorya lang ulit ako sa Mer, ha? Dapo ko'y buhaton good. Sige Jan, amping. Unsa man ko? Mingaw na hinoon kong Janine oy. Gusto mo ko nga makabati pirmi sa tingog. Ay. May bugma naman ka akong Janine. Manit nood, Janine. Almer, Naikugma ko nimo. I love you. ang tinuod, Mer. Bisan og pati ka makitis personal, no? Bisan og pa na magkita, pero na-feel man sa nako nga love ti ka. Kung mao na, uyab na ta, Janine. Oh, Almer, ako na kang gisugod. Salamat kayo, Janine ha. Salamat yung kayo. Uma, nangupaw mo ko ba? Huwag ka malipay nga, nakauyab na ko. Ay, nalipay man. Yan, anong mura nag-uol mo nung ka? Nahadlok lang ko nga muhila ka sa maabot, nak. Ma. Dali aras panahon dyan, no? Walang gid mahibawi nga tulo na dito kabuan sa so nag-auyab. Mao gyud. Dali ra gid kaayo. Pero wa pa kita magkita sa personal. Mao lagi. Unsa man, gusto ka nga magkita ta inig day off nimo? Maayo pa. Kay gusto, gid kay ko makakita nimo sa personal, Almer. Ako sa Janine. Onya, okay na nimo nga pag-abot na Domingo kay day off man na nako. Sige. Pero may itugan day ko nimo, Janine. Unsa man na? Hinaot nga dili ka ma-discourage inig kakita nimo nako ha, Janine. Ano man? Unsa man day ka? Usa ko ka buta, Janine. Unsa? Mahimo ba, Almer? Ayaw ko binuangi? Ako magbinuang nimo, Janine. Tinora akong gisulti nimo nga usa ko ka tawo nga napagngan sa kahayag. Mao ba? Makadawat ka ka nako, Janine. Okay ra, oy. Sige, Mer, ha? Manawag lang ko nimo kung dili ko busy. Karong Domingo, magkikita ko nimo. Salamat, Jan. Jan, Sunday naman ron. Asa man kumagwat nimo? Almer, sorry kaayo ha. Dili ko makatunga sa atong sapot. Kay wa mo ko paday off sa kung amo good. Mao ba? Sa sunod na lang, Mer, ha? Ay. Pila naman adlaw nga, wa naman manawag si Janine ako. Akong tawagan mi kay gimingaw na kay ko niya.
kuan Janine, naibong manggug ko nga wa na ka manawag nako. Ah, pasensya kayo ha. Busy mo kay Kukut. Mao ba? O kung mahimo, ayaw na lang palawag na ako. Kaya di na ako makatagog time ni mo. Oh, Janine. Anak, mahimo ba? Ayaw na pagkuul-kuul. Gisakitan lang ko sa gibuhat siya ni nako ma. Nga di na siya gusto nga manawag pa ko niya, magtawag-tawag pa ko niya. Ayaw pa mo gusto wa siya gusto ni mo. Naidagang babae, uy. Dita kuya. Ayaw gulgul dia. Kagwapo nimo. Maabot talaga ng babae nga para gid nimo. Napakaya mo abot na ako dong. Naa pa lagi kuya. Ako pa nimo, maminaw ka ng programa sa radyo nga mangita og textmate. Ha? Nari na. Naa oy. Paminaw ko ron niya. Nya ipa-on-air na imong cellphone number, imong pangan. Di ba na imong text nimo? Ay, maayo pa. Aron malingaw kami. Sige, ako suwayan. Uy, ala. Ano may nanawag na ko? Hello? Hello? Si Almer ni? Oh, kinsa din eh. Si Ana? Oh, di man kag number na ko. Yan. Gisiga mo ko ng imong number sa radyo. Kay nangita ka ko ng textmate. Mao nga akong gisave. O, maon dayon. Gitawagan dayon di ka kay gusto mo sa kong nga mag-friend ni mo. Salamat yan ha. Asa rin ang inyo yan? Taga Sugod Southern Leyte ko. Oh, layo-layo di ay? Asa rin inyo? Sa Cebu. Ah. Onya. Okay rin mo kung tawagan di ka permi? Okay kayo. Mayo hinon nga nalingaw ka na sa bago nimong friend kuya. Oo, dong eh. Og salamat kay dong ha sa imong gitambag nako ha. Okay na kuya oy. Mayo unta og kuan kanang muna nang bayihan na ang yatag sa Ginoo para nimo. Mayon ta dong. Ha? Nagkagusto ka na ako? Mao na in. Bisan to og wa ta makita as personal pero na feel nako nga higugma ko nimo. May chance ka ako? Ang tinuod, Mer. Nahigog na sa kanimo. Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oh, Mer. Uyab na ta. Salamat din. Kamustahan? Ninduta ko na paminawon, Han. Mao yung gusto na akong atong tawag ay Han. Unsa man, okay naman ka nimo. Ganahan kay ko. I love you, Han. I love you too, Han. Kauyaban nang yan na. Ignasya nga mag-video call mo. Ha? Bitaw kuya. Ingna nga mag-video call mo aron nga pagkakuan makakita sa mini. Ako ingnon. Wa man ko'y Facebook, Han, uy. Ha? Pag sure, uy. Tinuod lagi. Wa ko'y Facebook. Gibawalan magud ko sa akong mga parents, good. Mao ba? Ay, ani na lang. Manghuwag ko sa akong amiga og cellphone, ano maka-video call ta. Sige. Sige, Han. Gusto makakita ang akong pamilya nimo. Ayaw ko tag sa imong Facebook account, di. Dili ka maka-video call nako? Han, sorry kaayo. Wa gid mi cellphone na magamit kay manawag na unta ko nimo. Kuha man sa balik sa akong amiga ang iyang cellphone kay iya ko nang gamiton. Mao ba? Han, sa sunod na lang ha. Sige, Han. Magpaabot ako. Han, nakoy ipangutanan nimo pa. Unsa man na, Han? Akong kita na imong profile. Nagsige lagi ka og shades. Ano Ah. di ay? Kuan, kining, Han. Mutugan lang ko nimo sa tinuod, ha? Kining, usa ko kabuta. Buta ka? Oh, Han. Og, manginaot ko nga, dili mausap ang imong feelings nako karon nga nahibaw na ka nga, usa ko kabuta. Han, ayaw ka bala ka. Dili na mahitabo nga mausap ang akong pagbati nimo. Kay love na ayaw di ka. Salamat, Han.
Wa naman manawag si Yenan ako. Mura naman siya nausab. Ako siyang kontakon eh. Ayaw na ba panawag na ko, ha? Ha? Nga naman. Basta nung mahibawaan ko sa akong mga parents, good. Nga may uyab ko. Kasukaan ko. Mong ayaw na magpanawag. Sige. Wa naman lagi ko makabantay nimo nga magtawag-tawag kas imong uyab. Dili siya ganahan mga magtawag-tawag kami kay basin ko nung may bawa di ang parents nga may uyab siya. Kasukaan siya. Ay, mao ba? Hmm? Ay, naini-text nimo oh. Palihog kong basa mabi. Uy, siya naman yung nag-text. Ha? Paminaw ha kay akong basahon. Sige. Ayaw na pag-contact na ko, Mer. Kay dili tinuod nga nahigugma ko nimo. Lingaw-lingaw ratong ako nimo. Oh, Og dili mahitabo nga mahigugma ko og may diferensya. oo di ay nga. Dili siya gusto nga mag-video call mi kay binuang na nitong iyahan ako. Nakalma lang. Anong ingon ini man ma? Anong gipakatao man kung nga napagnan sa kayag ma? Anak, wa tay mahimo. Pagbuot sa Diyos kining tanan. Wala ba ginay ko'y katungod mga mahigugma ha? Ito, usa ko kabuta. Anak, ayaw pagsupit ingon ana. Paabuta lang. Ihatag sa Ginoo ang paragyud nimo. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Moabot ra ang babae nga makadawat gyud nimo. Babae nga matuod nga magmahal gyud nimo. Ma. Ko naman, hello. Sakit kayang nitabo sa akong kinabuhi kay igo ra kong duaan sa mga babae kay lagi usa ko kabuta. Apan sa gihapon nilaom ko nga maabot ra ang babae nga para gyud ako. Ug sa gusto day nga magkig-friend nako, mo ning akong Facebook account Almer Kapotol. Ug pwede sa mo nga mutawag sa akong number 0963-387-4167. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagan ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galan, kaagi ni Almer, nga taga Kwakuhon, Dunggoan, Danau City, Cebu. Uban sa awit nga yan kipangayo, awit nga nagulahan, sana'y di na lang. Sana'y di na nakasama Ang maong kaagi, gibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo, galing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga igalaw, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kinapit sa papala, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglip